Yo, what's up mga sir? So today, November 12, 2023, nata sa Iligan Public Plaza. And ako nakita din nga dako. Dako kayo jud, dako yun kayo siya. Mapansin jud niyo ang kadakuan nino. Sama sa kadako sa imong gugma sa iya, pero wala ka gipansin. Hour na sa likod na ako mga sir. Oh. And so na natay dako kayo na Christmas tree din sa Public Plaza. Oh. So, dako kayo na mga sir. So wala pa siya nahuman. Pero makita na to, grabe dako kayo siya, no? Wala pa siya nahuman mga sir. So naka-barricade pa na siya. Mga gani. Tanaw na to. Ang sa may mga kasikas din mga kalihukan kay open man siya. Tanaw na to sa mga preparation din. So mauna siya karon, no? Natay mga power good on, natay mga Christmas light. Power good no. So hagda grabe oh. Kaya siya. So, natay mga lights dyan eh. Mas colorful kayo nga to ang Christmas tree. Okay. So wala pa siya nahuman. Under ano pa siya, construction pa siya, no. So, ano siya kataas mga sir? Ano siya kataas? So mo na mga sir, update na ato diani sa ato ang Iligan Public Plaza, no. Natay Christmas tree. Grabe. Nindot kay ni. Kumahuman ni siya. Nindot kay ni sursuro yan sa ato ang mga Iliganon nato, no. Og sa mga bisita na mo ani dinhi sa Iligan City. Kay natay bag-o nga nindot og taas kay nga Christmas tree. Yeah, so thank you so much mga sir sa pagtanaw sa tong video, and kita-kits na po tayo sa ato ang next na story. See you and bye-bye.